Hoy, Ruel, kanusta pa man in town ka magminyo? Oy, Ay lang kung pagdali magod. Sa may dalian, oy nga. Di mo nilumba. ay, dili man bitaw lumba. Pero gusto na ko nga makakita og apo. Og gawas pasad, husto ka nas edad, oy. Busa pagminyo na. Wa pa ko matagba sa kong pagkaulitaw, ma. Mm. Unya lang ko magminyo. Konpulan ako sa kong pagkaulitaw. Mo ba? Wala ka ba pakita ni Norma? Ano eh? Tagbaw na ko ato niya. May lain na sa karon nga gipanguyaban. Oh, kinsa man? Si Carmen. Nga anak nilang Petra. O siya di ay? Agoy, kabuutan na ba ng bayana? Ngayon mo lang niya binuangan. No, nasayop ka bay. Kay kung sugtong lang kong Carmen bay, siya na ang akong dadon sa altar sa kaminyoon. Mao na'y tinuod, day Carmen. Kung sugtong lang ko nimo, ikaw lang akong pakaslan. Kaha? Tinuod yung ka ng gisulti nimo? Dili kaha nga ipuno lang unya ko nimo sa mga babay nga imong gipahila kung sugton ta ka. Tuho, taong ko day, oy. Bisag suwayan pa ko ni sugot. Sugta ko, di ba? Pamayan ta dayon ka. Di ka subok ko, Ruel. Nasayod na ko kung unsa ka nga klase sa tao. Tigpahimos ka og mga babay. Busa, dili mahitabo nga magpabiktima ko nimo. Dili gyud, Ruel. Unsa? Uy, nahigugma ka na og usa ka babae, anak. O ma, pero wa man ko niya sugta. Kinahadlok siya nga, ako lang kulo siyang binuangan. Day, mauna diha, kay ikaw manggod. Sige ka lang og binuang og mga babay. Og karon nga may nagustuhan ka na, wa ka na sugta kay hugaw ka naman og papel sa mga babay. Di gyud ko mohulong ma. Hangtod nga sugton kong Carmen. Kay siya nga akong pakaslan ma. Si Carmen. Kaha, Ramon. Basin inyo lang kung gisabutan. Uy, wa ka magbinuang di ay. Dako kay gustos by Ruel nimo. Kung imo lang ko Salamat. Salamat kay day Carmen nga gisugot tigod ko nimo. Kana tungod kay nakagusto sab ko nimo. Apan sorry ha. Dili ko mukuyog nimo og panuroy sa gawas. Ha? O gusto ko nga imo dayon kong pamayan. Og ana ka na makagakos o makahawak na ko human unya sa atong kasal. Carmen. manay pag-ingnon ba nga siniguro ng kakarmin. Busa ko ako pa ikaw. Pamay din siya. Unya, pagkasal din mo. Di ba sige ka magbahay, di ba? Kay klaro man kayo nga putli na si Carmen. Mao na'y pagaingnon bay nga. Si Carmen na gyud ang katapusang babae sa kong kinabuhi. Ug karong umaabot nga Domingo, pamayan ko na siya. Ug magminyo na mi, bay Ramon. O, karon nga nahuman ka na og pamay ni Carmen. Pagkugi og trabaho, oy. Aron nga makatigom ka para unya sa inyong kasal. Ay tubangi sa taong kumaoy. Kay kini akong tinigom para patukod niya ni namo sa Mumbai ba? Ay, ubi tao mo tabang man ko. Ay, nala, sige. Kay gusto na kaayo kong makakita og apo. Di ka subok ko, Ruel. Dili lang lagi ko makikuyog nimo og panuroy sa gawas. Basin unya og asa ko nimo dadun. Day, napamayan naman ti ka. Busa salig in taon nako, oy. Sige na good, manuroy tas gawas. Sige na tao, day Carmen. Dili lagi ko. Kay wa pa ta makasal. Hindi gani ka musugot. May ubos mo kunin mo ba? Ruel. Ruel? Nganong iyo man ta dinhi? Ay na Google klamo, good. Napamayan na bitaw ti ka. Sige na day. Manaog na tayo ng taxi. Manood na tayo sa lodging house. Sige na, day Carmen.
ko, maluoy ka. Pasakti ko. Luoy ka. Carmen, pasakti ko. Di na day kaputli. Dili day ako ang unang lalaki siyang kinabuhi. Nabiktima ko sa pagpanglugo sa lalaki nga wa na ko sugta dito sa Mindanao. Ang mauna hinungdan nga dili ko unta ikaw sugton. Kay dili ko gusto nga sa ikaduhang ikayon. Masakitan ko. Karon nga nasayod ka na nga dili na ko pirin. May panahon ka pa nga mo atras sa umaabot na tong kasal. Ug pasaylo ako sa akong pagpamakak nimo. Pasaylo ako, Ruel. Mao ba? O di ako sabi plano nimo karon. Ambot. Wa ko makasabot sa akong gibati. Mahal ko si Carmen. Pero dili na ko madawat nga magpakasal og babae nga dili ako ang nakauna. Oh, Dili gyud pairamon. way problema na. Total nakatilaw naman kaniya. Pangitaglain. Nay daghan ya. Nganong siya pa man ang akong gigugma bay. Ngano man. Anak, ang tao nga matuod nga mahigugma, dili maglingi sa kagahapon sa binuhat nga iyang gimahal. Mahal mo man ka si Carmen. Pakasli siya. Total, dili man iyang kagustuhan ang iyang pagkadisgrasya sa unang lalaki sa iyang kinabuhi. Gilugos man ka siya. Ambot ma. Naglibog ko. Huwag ko may pawag karon sa angay ko buhaton, ma. Mahal ko siya. Pero dili ko madawat nga dili ako'y nakauna siyang pagkababae. Unsa to, nak? Muadto kas ilang Carmen? Oo, ma. Dili ko makaantos nga dili ko siya makita, ma. Siya lang kanunay ang nias kong kaisipan, ma. Kana, maunay husto. Ayaw patusang imong kaugalingon. Ano, sige, lakaw. Adto si Carmen, aron dili ka na mag-uol. Kay nay, medyo mihugo ka na baya. Sige, lakaw na, oy. Adto na dayon si Carmen. Carmen, Mao ka na, Ruel. Mahal ta ka. Apan pasaylo ako nga buwagan ta ka. Carmen. Mahal tasap ka. Usa maluoy ka. Ayaw ko huwag eh. Ruel, dili ko gusto nga magpakasal ka na ako. Nga mag-antos. Ug maghilak-lag niya ko sa atong panagsipon. Ay, Dili ikaw ang nakauna sa akong kaputli. Ug nagkasiguro ko nga maulang unya na ang makaingon nga magbinuang ka sa atong kaminyoon. Basta mientras nga wa pa ta mahinayag, magbuwag na lang ta. Ug salamat na lang sa imong gugma. dili ta magbuwag na eh. Maluoy ka. Mahal ta ka, Carmen. Mahal ta ka. Nakasal gyud kami si Carmen. Ug malipayon kami sa among kaminyoon uban sa duha namo ka mga anak. Daghang salamat sa pagtagad ning akong suwat tampo ug more power ning inyong tulmanon.
Mao ko mga hikalang kaagi ni Ruel nga taga Mambaling, Cebu City. Bansa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagalahan, ikaw lamang. Among kaagi kibata na doon sa radyo ni Jay Bedayos o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap, mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tulamanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production.